Good day, good evening mga friends. Kung adlaw din ha, good day. Kung gabi di sa inyo, good evening. Kulo kabildo kita karon o madunggan nato karon kining usa ka maayong balita. Doon na pa ba may balita karon mga friends? Aduna gihapon. Kini ang maayong balita nga gibase sa Biblia. Nganong ang maayong balita gibase man sa Biblia? Kay ang Biblia minilyon no ang nagtuon nini. Nga kini maoy pulong sa Dios. Di ba? Gi-recognize gid ang Biblia halos sa tanang Kristohanong mga reliyon nga kini maoy pulong sa Dios. Busa ang may balita gipasukad gyud sa Biblia. So karon, unsa may maayong balita diha sa Biblia? Away duha ang maayong balita sa gingharian nga gisulti ni Jesus. Naa man na siya sa Biblia kining karakter nga si Jesucristo, mabasa man nato sa Biblia nga siya nagsulti sa dihang dinhi siya sa yuta nga kining maayong balita sa gingharian iwali ngadto sa tibuok yuta. Nganong tibuok yuta man ang maayong balita iwali sa dili pa moabot ang katapusan. Tungod kay si Jesus kaniadto sa dihang dinhi pa sa yuta naputol ang iyang mga ginahimo, di ba? Sa dihang nag-edad siya 30 anyos, nagsugod na didto ang iyang gitawag ministry sa nasod sa Israel. Pero naputol kay gipatay man siya sa mga religious leader nga nasina sa iyang mga buluhaton. Nganong maayong balita man tong gihimo ni Jesus? Di ba? Usa ka maayong balita nga ang sakit maayo na bisag walay resita sa doktor, walay tambal nga tumaron. So libre to ang ginahimo ni Jesus, di ba? Maayong balita to. Anong maayong balita sa gingharian kay Jesus mauman ang mahimong hari unya sa gingharian. Mo nang sa dinhi pa sa yuta si Jesus, daghan siya nahimo nga nakapasina sa mga religious leader. Unsa pa? Daghang mga tawo nagsunod-sunod niyang gigutom. Iyang gipakaon sa milagroso nga paagi sa pipila lang katinapay o pila ka piraso nga isda. Iyatong gipadaghan nga makakaon ang kapin sa 5,000 ka mga tawo. Kapin sa 5,000 ka tawo. Linibo ka mga tawo na pakaon niya nga walay bayad. Libre to mga friends. Diba usa ka maayong balita to sa dinhi si Jesus sa yuta. Dili lang kanang pagpakaon, kana mismong pagpahunong sa bagyo, no? Perting lisanga sa mga apostoles sa dihang anaa sila sa sakayan sa dagat. Gipukaw nila si Ginoong Jesucristo kay grabe ang unos nga mahulunod ng ilang gisakyan sa dagat. Apan gibadlong lang ni Jesus. Usaway problema ang mga bagyo, mga natural calamities pwede nang mapahunong ni Jesus. Diha nainggit ang mga leader kaniadto sa kalibutan. O dili lang kana mismong patay nga iyang buhion pag-usab. No? Ang patay nga bata 12 anyos iyang gibuhi pag-usab. Dili lang bata bisan ang idarana nga si Lazaro nga iyang higala iyang gibuhi pag-usab. Di ba maayong balita to? O galing lang kay gipatay si Jesus kaniadto dinhi sa yuta. Apan matikdi powerful kayo ang gitudlo ni Jesus nga atong ampuan nga giampuan pud niya ang langit nung amahan ni Ginoong Jesucristo nga matud pa niya ang iyang amahan ato pong amahan, ang iyang Dios ato pod nga Dios. Mo nang nagtudlo siya sa pagampo nga amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon namo ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian aron matuman ang imong kabubuton dinhi sa yuta, maingon nga natuman na didto sa langit. So matikdi mga igsoon, mga kaigalaan, kining gingharian mauning mo accomplish sa mga pinding baklag nga buluhaton ni Jesus kaniadto. Nga moabot ang iyang gingharian dinhi sa yuta, maingon nga natuman na ang kabubuton dito sa langit, matuman po dinhi sa yuta. Nga mapadayon niya ang iyang gihimo kaniadto. Wala nay masakiton, wala nay gutumon, wala nay mga natural calamities, wala nay mga biktima sa mga natural calamities. So wala nay linog, wala nay bagyo, wala na unyay mga pagbuto sa mga bulkino nga dunay mga matay. So maunay baklag, maunang nisaad si Jesus nga muanhig yun ang iyang gingharian. Kay siya man ang mismong hari sa gingharian. Kay nganong himuon man niya, wala manggoy tawhanong mga gobyerno karon nga maka pahunong sa sakit, walay gobyerno karon nga maka pakaon sa mga tawo nga libre, no? Nga dili na gutumon. Walay gobyerno nga makapahunong sa natural calamities. Ug labaw sa tanan walay gobyerno nga makabuhi sa mga minatay. So mobalik si Jesus, usa na ka maayong balita kay dili didto siya sa Israel mobalik, kundi tibuok yuta
ang iyang gihimo kaniadto himuon na niya sa tibok yuta. Busa ang maayong balita sa gingharian iwali sa tibuok gipoy ang yuta sa dili pa moabot ang katapusan niining daotang kalibutan. Maingon ginatog daotan ang kalibutan karon kay ang kalibutan karon sumala sa pulong sa Dios. Kay Biblia may basihan nato diha sa unang Juan kapitulo 5 bersikulo 19 ngadto sa 21. Kini gyud kalibutan na karon gimanduan sa usa nga daotan. Nga mao ang kaaway sa Dios. Busa ang pagbalik ni Jesucristo mao'y pagtapos sa mga buhat sa daotan sa nagmando nining kalibutan na. Di ba usa na ka maayong balita nga ang gingharian sa Dios mo take over na sa tanang tawhanong mga pagmando dinhi sa yuta og makabenepisyo na ta sa iyang gipanghimo kaniadto. Dili na ta masakit, dili na ta gutumon, wala nay mga natural calamities og mabuhi ng tao hangtod sa hangtod uban sa pakigdait sa ubang mga tao nga wala nay mga gira, no? So nindot na kayo puy-an ang yuta, mahimo na unya kining usa ka matahom nga paraiso sama sa sinugdanan sa diyang gibuhat niya ang unang tao na si Adan ug ang iyang kapikas nga si Eva. So mao ni ang atong kulukabildo mga friends. Og panahon raw niya magdugang pa ta og maayong balita nga gipasukad sa Bible. Okay? Salamat. Maayong adlaw ug maayong gabi kaninyong tanan.